Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinoon niini, apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton niini. Kay may makuha bagod ang tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi. Wala gayod ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kay ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, o unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Hinumdumi kini dinhi ani ay pipila nga dili mamatay hangtod nga hikit-an nila ang anak sa tao nga moabot ingon nga hari. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining preservation of life, labi na gyud sa atong kinabuhi, kuan gini siya instinctual nga need sa matag usa kanato. Wa gyud tao nga sa normal nga panghuna-huna mutugot nga mamatay or mawad-as kinabuhi. Sige, lingiyay mong tupad. Ina okay ra nimo mamatay ka karon. Yeah. Musanong gani pasabot ana abnormal na siya. Wow, common gina nato. Nya kay mao man sa gihatag sa Ginoo, kay ang pangandoy sa Ginoo protektahan ang kinabuhi. Mao bitaw sa unang pagbasa, gihisgutan ang dagko kayong gipangbuhat sa Ginoo ngadto sa katawhan sa Israel gikan sa pagkaulipo nila sa Ehipto hangtod gyud nga naghari na sila didto sa yutang gisaad. Ang Ginoo maoy nipakita og gahom aron lang gyud panalipdan ang ilang kinabuhi nga di sila mga matay. Ang Ginoo mo'y nagbuhat ato, mong gipahinumduman ni Moises diri sa unang pagbasa, ingon siya, hinumdumin ninyo. Doon na bagoy Ginoo nga nagatiman sa iyang katawhan sama ani. Nya wa gyud sila'y masait nga mga Ginoo nga nagbuhat atong klasiha sa mga milagro. Pag-abot ni Hesus, gahimo gyapon siyag mga milagro nga wa sa gyoy Ginoo nga nakapakita og samang milagro sa gihimo ni Hesus, labi na gyud sa pagtukod niya sa simbahan nga nahimong buhi nga lawas niya. Way Ginoong gahimo niya? Nabagoy Ginoo nga magsigi og pakabuhi kada misa nga makaon nato siya. Way Ginoo nga misugot kanon ay. Pero ang pangutana, lingian na imong tupad na nituo ka nga Ginoo ng atong kanon karon. Gika no? Pangutana. Daghan sa kayong wa mo tuoan eh. Nyaon sa may mga timailhan kong may tuo ta, sa mas nahitabo ni St. Francis of Assisi, nahitabo ni St. Clare or Santa Clara, ni San Roque, Mother Teresa of Calcutta, practically sa tanang mga santos, ang una gyung nahitabo, nahigugma silang musunod
sa kinabuhi nga gipuy-an ni Hesus. Ug unsa may number 1 gyud nga highlighted sa kinabuhi ni Hesus, kana gyung paghigugma sa kakabos ug sa mga kabos. To love poverty and to serve and love the poor. Katulong lingi sa imong tupad, ina gusto kang mapobre. Inaunsa roy imong gipaningkamutan aron mapobre. Nganong gasigi man tag pamaligyag slat aron mapobre? Ha? Yes, na maligya tag slat aron kamong mopalit og slat, mapobre mo. Aron maliwat mo sa Ginoo. Nya kay di man ka mopalit, kay imo manggikwenta ang imong kwarta, di man ka gustong imong ihatag na mawa na diha nimo, wa nakakasunod ni Kristo. Na siya lungtad. Mao bitaw si St. Francis, gibiyaan niya ang tanan aron mosunod siya ni Hesus. Si Santa Clara, dato man sa kainig pamilya, iya sa gyung gibiyaan gani against gyud sa will sa iyang ginikanan og mga igsuon og mga kaliwat. Kaduha gid ni siya gi pugos pagpabiya sa monasteryo, pero wa gid siya mosugot. Munay ginaingon ni gako siya sa altar sa simbahan aron di siya madas iyang mga ginikanan og mga igsuon og mga kaliwat nga pugson siya bunlot, bahala nag mga tangtang iyang bukton, di gyud siya mobiya sa simbahan kay minyoon man ta ni siya na naman ni siya gi buya nga mga sawa niya kuan pa siya ato kuno mga 15 years old. Pati sad kay siya gyud ingon nga nibalibad, niingon lang siya siyang ginikanan, paabot lang kog 18. Karon kay nakabati man siya wali ni St. Francis of Assisi, og sa kinabuhi ni St. Francis iya mang nakita purting ninduta, ni desisyon siya nga di nako magminyo, makigminyo nako Ginoo ni Hesus. Mao to biya siya, ningadto siya ni St. Francis. Si St. Francis na inihatag niyag mga pamaagi aron mahimo siyang usa ka mungha. O muna namungha na siya. Gani si Santa Clara, iyag yung gi-emphasize ang kakabos na hasta gani ang pipila sa mga authority sa simbahan, nga obispo, mihangyo na niya nga minus-minusan niya ang rigorous poverty nga ilang gi-practice kay basin kuno mga matay sila sa ilabang ning strict poverty. Pero wa gyud siya mo compromise kay matud pa niya mauni ang paagi nga gitudlo ni Kristo kanamo. Kani bang giingon din sa ebanghelyo, biyae gyud ang tanan. Sus ug mao pa lang ni buhaton nato tanan no, nya ipalit natog slat ang sobra. Kada adlaw ba namoy income, nya ini kahurot sa inyong income ay kahurot na kakaon na mo ana ang sobra ipalit og slat. Unsay mahitabo? Sunod adlaw na hurot na ni. Jutay na biya lang kayo ang nagtudlo karon bahin niini. Kana bang ang kakabos mao di ay sikreto, ang pag-antos ug ang pagpakamatay sa Ginoo mao di ay ang pamaagi aron mabuhi ta, aron ang atong kinabuhi ma-salbar or ma-save. Nga ang pagluwas sa kinabuhi mao di ay ang paghikalimot niini para sa Ginoo. Denial of ourselves is the best way to save and preserve ourselves. Jutay kay nagtudlo ana karon,
Og mao nay misyon sa simbahan ang pagtudlo sa mga batan-on o ka mga dagko pres nato. Mabitaw karon gahimo ta og di man ni matawag og summer catechesis, tawagon lang nato og kuan chapel catechesis panahon sa bakasyon sa mga estudyante kay nahimo namang July ang ilang bakasyon. So sugod atong second week of July naghimo tag mga chapel catechesis sa mga bata nya ugma pohon pitsa 12 mauna ang atong Children's Congress o niya nasa tay First Communion. Mga 200 kapin ka mga bata ang mag First Communion ugma. Alas 8 tas buntag magsugod sa atong misa hangtod na kinashapon, pero magsugod sila dire sa Children's Congress mga alas 6 pa sa buntag. Mao nang gihimo ni nato aron pagpatikim-tikim ba nga ang mga batan-on, mga bata makadungog og mga pagtulunan sa simbahan. Ako produkto po ko aning gitawag sa una og summer catechesis. Kana bang i-integrate sa Flores de Mayo. Kamo nakagisan mo ana? Dako kay nagikatabang oy. Diha jud ko nakaton. Mo nang gasugod na sad kog kahigugma sa Birhen, kahigugma ni Hesus, kahigugma sa simbahan. Kana lang pagsigig tudloan ng panguros. Unsa man ginang panguros? Gitudloan ta sa way of the cross. Nga ang atong Ginoo nipas-an sa cross, nagpakamatay para nato. Nagantos ba aron ta maluwas? So muna ugma ato nang buhaton. Nya wa man day ko kapanagana ani nga dako man day kay gastuhanan na mga hatag-tag school supplies, mga almost 300,000. Nya ang pagkaon sad almost sad 300,000 og uban pang mga butang. So sabi na kog 300,000 ray magastos sa among kwenta-kwenta gahapon 600,000 man di ay. Nya na naman na set naman ugma naman ni siya. So wa na tay mahims matud pang anhing Monsignor Binghay. Wa na tay mahims. So ato na lang kuha gikan sa atong mga slots ang atong kana ganing gigasto ani. Mura ni siya giutang mo nang ato ning bayaran pinaagi og another slot, special slots. Kato akong gi-announce kahapon DWD. Matod pa nila PWD. Ang dili mo palit ani mahimong PWD. Nga ang mo palit na amoy DWD. Nga unsa mo nang DWD? Divine Wisdom and Development. Kaya nga atong gitudlo sa mga bata, wisdom, divine wisdom, nga makahatag sa dinila og development sa ilang kinabuhi. Sige, tag 100 raman ni per slot, ato ning ibaligya hangtod mahurot. Pero mahurot siguro ni ugma og mamalit mong tanan. Pila raman ang 100 niya? Sobra gud ta 6,000 ka mga parishioners dinhi. 20,000 manggi tingali ta, labaw na sa mga online parishioners. Pila na naroy akong subscriber sa YouTube lang. Nanay ni abot og 162,000 na subscriber nato sa YouTube. Subscriber na viewers usahay mo abot magtag 2 million, tag 1 million og mamalit lang nagtag sa kaslat aning DWD. Di gina sila ma PWD. Ma-under sa under ni Kapjani. So malit na ta ha. Ugma ang event pero ato ning ipamaligya hangtod mahurot. So kung mahurot ni hangtod ugma, okay kayo sumusugod tag report ugmang adlaw, kay sugod tag pamalit karon. Aduna na may namalit gahapon pero 3,000 man to ka slots akong giingon. Karon 6,000 ka slots nga tag 100 per slot. So 6,000 ka DWD.
divine wisdom and development. Nganong ato maning gibuhat aron dunay madasig sa pagsunod sa Ginoo. Bisa na lang kada tuig makasud ang pipila ka mga pagtulunan sa hunahuna sa mga bata. Dili lang pulos computer, pulos cellphone, pulos duwa, pulos kaon ang gihunahuna sa mga bata. Atong tagaan mo nagihaguan sana sa atong mga catechist, chapel catechist, ni organize sila mga school catechist, ni organize sila og mga chapel volunteer catechists. Unya gipunan pagyod sa atong mga PYCC, sila nagmanage sa tanan nga mga buluhaton. Nindot kaayo ang ilang experience, abutan sila magabi kaayo, siging andam ani, hago yun, nindot kay tanawon ba mga batanon nga naigibuhat kaysa magsigilag tiktok, sigilag ka ng kiskis anang kilay, nya dit anang uyab, tinukhangay ginagmay, usahay dinagko, nya kugos din ang bata pabunyagan, yaway mga kasal ang ginikanan, mga bata pa kaayo, kay wain taon matudloi about virginity, about purity, about sacrifice, about self-denial, wa matudloi. Ang mga ginikanan sad karon wa sad magtudlo about virginity, purity, aw nating alipipila. Anang hilom lang, paningkamot lang ang gitudlo gyud, makakwarta ka, mo graduate ka, nindot kag trabaho kay that is the security of your life. No, the security is Christ. Ang atong tinuod nga tigluwas ang Ginoo, mo na gipahinomdom ni Moises. Maubitaw nga dinhi sa atong tubag sa Salmo niingon ta, nahinomdom ako sa mga buhat sa Ginoo. Ayaw kalinti ang buhat sa Ginoo, kay kada adlaw maunay gibuhat sa Ginoo nato divine providence. Kung kuhaon as Ginoo ang divine providence, patay gitang tanan. Muilaman taniyag sa dili naagi ng iyang divine providence. Ang kalainan lang kung muilata kaniya o musunod taniya, mahimo sa tang tuburan sa grasya. Mabati po nato ang tinuod nga kalipay, kalinaw o kabalaan sa kinabuhi. So usas atong pamaagi dinhi, palit og slot. Unsaon na to ang slot para igamiton sa kalihukan og mga proyekto sa atong simbahan. Nganuman aron mauni mo padayon sa pagtisok sa mga pagtulunan og kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo, gipuy-an ni Santa Clara, ni St. Francis of Assisi og sa tanang mga santos. Sige, lingay mong tupad. Na mamalita 11 usa ka slot ha. Na lingi ada na 11 usa ka slot lang. Ana total 100 pesos raman sad na. Pwede gani mo mopalit og tag 5 ka slots, kagamay ra ana 100. Digyan mo ka afford. Sige na, katong mopalit manindog ta.